Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Sabado, no? Pitsa 11 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Karon din no, ni ana sila ang sugilano no sa mga asoy ni Kuya Guliat o sa dili pa di ay. Ako din masahon ning naipipila nga nag-comment no si Sherwin Pansito. Okay, salamat kayo no, Sherwin Pansito, shout out ni idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Sherwin Pansito. O kang Gregoria Pinti. Bitaw, nice ang mga drama. Nice imong mga drama. Okay, salamat kayo no. Gregorio Binti, salamat kayo sa pagpaminaw no. Shout out ni idol. Ang piliha perindini o kang Victor Armaninto o Armaminto. Shout out diha no sa Jinsan City. Salamat kayo na sa pagpaminaw no. Victor Amaninto, shout out diha from Jinsan City. Okay, salamat kayo no. Victor Araminto. Okay, o kang Sherwin Giapo no. Sherwin Pansito, ako nakauna. Okay, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Sherwin Pansito. O kang Ursula Hinimpa. Okay. Thank you kaayo sa upload pirmi kung minaw kung naa ako'y trabaho. Listener gikan sa Japan. I hope more upload like horror story. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ursula Nimpa. Lisod kayo basa ko no. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ursula Minta. Thank you kayo doon. Ang pila sa Japan no. O kang Sel Nagal. Okay. Salamat sa mga upload mo idol. Pagpawala sa kala idol. Salamat kayo. Okay, way sa paya no. Sel Nagal. Kung sa tanan no nga nagsunod na rin labahan no. Shout out yun yung tanan. Thank you kayo no sa pagpaminaw no. O shout out ko no kang Kukoy o kang Yok. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Bay no, di ito maglangan. Di akaron no ang sugilanon sa mga aso ni Kuya Guliat no. Bahin kini sa patay no nga dili mamatay. Bay no. Pabalik ko yon sa pagpaminaw no sa ang mga asoy ni Kuya Guliat. Patay nga dili mamatay, way kamatayon. Halilang. O sa naman ang gipabuhat ako nilang Bubit o Rex? Ako pa silang kontakon lang. Kuntake. Paluapon pa na ako sila lang. Gusto na ko mapauli di Pinas lang. O kita na ang magtipon sa mas magtiayon. Bantay ka na? Lang. Ako po, excited na kay kung mahitabo na lang. Gimingaw na kay kunimo lang. Unsa na? Kumusta na inyong lakaw, Bobet? Awa na. Bugto na imong bana, Deprida. Unya? Asa man ninyo gilabay ang patay niyang lawas, ha? Tuwa sa bukid, sa may sityo kanaas, gipaanod na mo sa sapat. Buangan ninyo, eh. Waman mo pahibaw daan nga karon din ninyo buhaton ang plano? Ang unya, umba na mo, nga amo naman na dawat ang advance. Saan ka, oy? Bet, huwat-wata lang sa ha. Kaya ako pa magtawagan sa mando dito sa tupay, kaya akong pangayuan. Namuray gidangat. Haskang laugawan mo, Prida, oy. Bidab, nangitam sulukag ikaisunod na mo sa imong bana, nga si Hermes. Ay, sad anak bubit, oy. Maram kag di parinti, oy. Ayaw anak god, bayran lagi ka. Ugma na lang kay manawag pa man kong mando ron. Magpadara lagi to dayon. Basta ha. Siguro abay gid na ha. Kadturbas by Rex nga akong kauban, nagpanilap ra ba gitong nakakita sa imong paa. Tingalig iparipti ka ato, unya patyon. Ay, sad anak god. Mubayad lagi ko skuwang. Ugma na lang. Kinagasto na ako. Daghan king parcel nga nangabot. Unya, pildi pagit ko sa madyong. Sige. Parinti man ta. Sige. Balikon ti ka ugma, aron paninglon. O, lagi, oy. Mubayad lagi ko sa balansin ako ugma, bit. Sige. Timan ha. Mapakyas gani unya ka, Frida. Bisag parinti pa ta. Ipalapa tagyog kang Rex. Ayaw, good anak, good. Bubit sad, oy.
Nabati ko ang tanan ninyong gipanagsultihan. Kano nakahimo ka man in town ini, Frida? Mama nila, Di man ko dapita nga nagkuwang sa akong pagpadako nimo, ha? Nga gipangga ko man unta ikaw sukad sa gamay ka pang bata. ma, ako ning kinabuhi. Busa, ay ko nang panghilabot, be. Isugba ka gyud unya sa nagbukal nga kalayo sa impyerno tungod ana imong gibuhat. Puisit, uy. Ay ko pala tag maayo, ma, ha? Tingaling malimot ako, inahanta ka. Oh, hinaut ka pa sa iluon ka unta sa Diyos, Frida. Hilom ko no, Mama nila. Hilom, ha? Ay, at yabaw na dayon. Kay ni ana din hipaingon ng pulis nga nag-imbestigar sa kasos pagkahanaw ni Hermes. Ay! Sir, maluhidan mo. Pahitan yung akong bana kay naadlok ko. Tingali ko sa ninay tabo ka na na yan, sir. Sorry, sir. Pero nabala ka naman kung kay ko para sa kong bana. Ikatulungan lang na siyang paggawas. Ma'am, relax na ha. Relax, ma'am. O, kontak lang yung mo o nanay kalabuan. Basta ba yan, sir, ha? Ma'am, when tell me magmika ni kasuha. Dong Hermes, dong oy! Nagsige nagpangitan ni mo nga tong anak, dong Hermes! Ay! Ako bang naminaw sa imong pagtiabaw ba? Ay! Gilasan ko, murag nalimbaot gina akong balibo. Hoy Ay! mo ding, bakbat ni mo ha, sipit ka kanina. Ikaw lang. Ay! Nagmatngon sab ka ako, no? Ay! Magyud kayo kang mo drama. Ay! Andam na ko buhaton ang tanan mo ding. Aron pagtapon sa dako na kong kasalanan. Ay! Sayop magito, day Frida, oy! Imo na nakuha ang ipapas na ko og pada nga kwarta lang. O lang, nakuha na ako. Salamat lang ha. Si Bubit, imo na ba ang nakontak? O lang. Og, wa na, Sir Miss. Milampos sila si Bobit o Rex lang. Aka na. Mo ka na balita nga gusto na kong mabati lang. Nga mahanaw na sa hingpit ang akong karibal sa gugma di mo. Love, kiday kay ko ni mo, no? Lang. Kabantay ka na. Pagmata. O bangon, Kuya Hermes. Kipatay ko nila. Gilabtan nila ang malinawon ko na untang kinabuhi. Sukad karon, kuya. Ikaw na ang patay nga way kamatayon. Hangtod nga makaplagan nimo ang hustisya sa imong gidangatan. Panimasli sila, Kuya Hermes. Panimaus. Kinsa ka? O ganun na kay kahum aron tawgon ang akong espiritu. O hatagan og celestial life. Kitugyan ko nimo ang celestial life nga alang unta nako. Kay wa namang ko'y lawas. Ikaw na apaman. Maong kamita ka na aron gupton ang mga nakasa nimo. Magbayad sila. Ipanimaos ko ang ilang pagpatay nako. Ipanimaos ko ang nahiaguman ko kamatayon sa ilang mga kamot! Ah! Lola, si Papa Hermes, patay na ko na kong papa.
Dudong Jervy, ano na itabo magkini sa inyong pamilya? Lula, gano'n rin namatay man akong papa. Isang mali ko na nagpatay niya, Lula. Ambot. Huwag ko masayo, Dudong Jervy. Ay, Lula. Lula. Karon pa lang, dawatan na ang kamatuoran. Gawa na si Papa Hermes nimo. Nga patay na siya. Papa Hermes. Pa. Kaluoy intahon sa akong apo. Pinangga kayo siya siyang amahan. Anong nakahimo ka man ni Frida? Ano man? Pagmata, Migo Jervy. Pagmata. Ha? Kinsa ka? Ako si Twinkle, imong amiga. Ha? Twinkle? Akong amiga? Oh, amiga ko nimo. Kahit tao ka, pinangga paya kayo kasi mong Papa Hermes. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wala naman akong Papa Hermes. Ingon sila, kay namatay na kuno ang akong papa. Magkita ra lagi unya mo si Kuya Hermes. Ala, nakailalagi kasi ko papa, Miga Twinkle. Basta lang, nakailagid kaayo ko. Ba't kay sila? Gidagit man nila si Papa Hermes niya. Ila ko nung gipatay, Miga Twinkle. Ayaw na og kaguol bahin sa kalit nga pagkahanaw sa imong papa, Migo Jervy. Hindi man ko na ako mapugngan ko kay pinanggaman ko sa kong Papa Hermes. Magkita ra lagi unya mo sa imong papa, Migo Jervy. Isang patay na siya. Patay na siya, pero siya na karon ang patay nga walay kamatayon. Ha? Oo, kasabot, Miga Twinkle. Hinay-hinayon ra unya ka na ko og pasabot ha, Migo ha. Aron, dili na unya ka maglibog sa paghuna-una. Oo, Miga Twinkle. Unsa? Mao ka na imong damgo kagabi O lala, damgo nga murag, dili damgo kay murag tinuod. Unsa? Lagi lula, ug nisaad siya nga makita raw niya imbis akong Papa Hermes. Diyos ko intaw ni mo. Ayaw intaw ka nag-itugot. Ayaw intaw. Okay na ha, Bubet. Quits na ta ha. Fully paid na. Okay na. Ipasubrahan pa ganyan ako og for the boys. Salamat. Salamat kay ni Frida. Alingaw ng mga batos na ko ini. Wa, para bakit yan patang lawas ni Hermes? Og ni kusog ang baha, na ano do kay... Tigaya man to. Humana mo gihagbong sapa sa may kanaas. May pagkatrabaho ninyo, Pupet. Malipay ka niya sa mando kung mauli siya gikan sa tupay. Ngawa na sa Hermes sa akong kinapuhi. Hoy, ang bonus niya ha. Ay kalimot og ingo ni Boss Mando nga namaray ko. Pati ha, oy, humana, oy. Manghasol, pag gihapon ka, no? Ay, sam kay. Pamaray gani. For the boys ba nga sinugatan niya sa iyang pag-abot gikas abroad? Ay, sige. Ingnon niya na kung maabot. Naaraman na. Basta ha, siguraduhan lang gid ha, nga way laing masayod sa paglikida ninyo kang Hermes. Pinaagi nimo og sa imong mga tao. Ay ulagi, Frida. Areglado. Makasalig ka na ko og sa akong mga tao. Magpabiling sekreto ang maong krimen. Gusto ka? Magtuwa ta din isod sa imuhang room? Pwede di ay, nag-ghost man ka. Sige na, magtuwa na ta, Jervy. Naaman lagi kay daghang toys din eh. Sige, magduwa ta. Pero ilak lang na kondor. Aron, way makasud. Makita niya kanila ni Mama. Dito ni may kaduwa, eh. Dili makita
Si Jervy? Na ay kadua sud siyang kwarto? Kaysa mo rin nga wa may lang bata din hisbay? Jervy! Ablira ko din puntahan, be. Nagpasuod kag laing bata diha sa imong kwarto? Gawang pagpahibaw nako? Abli dayon, be! Abli! Ma? Kisay kauban nimo din hisasod sa imong kwarto? Ako miga. Kisa amiga ha? Makakailan niya, ma. Nagpasuod kag laing bata din nga wa ko makaila? Di man ka makakita niya kay ghost man siya, ma. Asa? Nara siya, Nagbarog sa mga tubangan, ma. Ha? Frida, wa man ko baka matikod nga nalisuan sa maing pangisip ang akong apo. Manila, napati gyud nako, ma. Naa siya gikaduasod siyang kwarto. Ug sa diyang nanuktok ko og iyang giablihan ng puntahan. O may laing bata, ma. Pero mingon siya nga, dili ko no ko makakita kay usa ko no kini ka ghost. Uy, ginoo ko. Manila, tinuod ka nga multong kadua ni Chervy. Nga usa ka multong iyang hikala. O, nalisuan ba ka siya sa maayong pangisip? Uy, ayaw itaw pagsultig sa ama ni Ana Frida. Uy, naa sa maing panghuna-huna si Dodong Jerve. Wa na ka maguol nga, wa na ang imuhang Papa Hermes. Wa na, kay ingon man ako miga twinkle nga. Magkita ra kuno niya ming papa na ko la. Unsa? Ghost mo lang akong miga, Lola. Mao nga hibaw ko nga dili siya mangilad nako. Uy, ginoo. Dodong Jerve, ayaw na pakigsuod ni Anang kiingon ni mong amiga, ha? Kaya tingali kung sa'y mahitabo o dyan mo. Ay, kuan man butan man siya, Lola God. Duwa-duwagan may daari sa akong room. Dodong Jerve. Imuha na. Olo, oy, paldo na sad. Oo, palto ka. Mientras buutan pa kay ko ni mo muding. Lo, tulain. Bitaw, oy. Ako nang pahalipay ni mo. Basta pa, tak-umon lang yun na ni mong imong bakbak. Oo, takom, oy. Ako pa. Masipya ka gani na. Tulion ka gid unya kang bayuta ka. Laoroy. Di taong ko traidor, no? Hapit na mo pa uli si Mando. Dili na sa punya ta kanon ang magkita og makuyog. Okay na, oy. Basta paldo lang ko permigi kanimo. Ay pagdahom day. Kaya dili usaban niya ko tagaan ni Mando. Wa sa punya kay Sidot. Sir, hangtod doon, mag-usa naman yung taon kabuan. Uy, upag yun din yung makita yung patayang lawas sa akong bana nga gidagit sa wa mailing mga tao, sir. Oh, ma'am. Na kami info nga nadawat. Buhi man kuno ang bana ni mong si Hermes Cabarillo. Ha? O, sagoy buhi nga patay naman. Unsa to? Oh, Patay na? um, Yun sunod pagsiguro nga mapatay na yung bana. kuan, ang buot ba na ko ipasabot bang gituwa na kining patay na? Naipipila nga nakakita og nakailas yung bana, ma'am. Og nasigpatan ni sa lain-laing mga rapit. Dili ko mo tuwaan ang gisulti ni mo karon, sir. Oh, dili ka mo to? Oh, nara ni mo, ma'am. Ala, oy. Ala, gyud. Unsa ko'y nasigpatan sa laing-laing mga dapit, oy? Mauli kinikisulti sa mga pulis nga nag-imbestigar siyang kalit nga pagkahanaw mo din. Kung maon na, di na mao. Wa nila mapatay si Hermes. Ipalpak day sila, Bubit o Rex, palpak sila. Karagarilag kaubang mga batos. Uli na ba sa sunod adlaw si Mando? Patay na lagi si Papa ni mo, Hermes. Pero mingon mga kumiga twinkle na magkita ko namin sa akong Papa Lola. Unsa? Ikaw, gusto ka makakita sa akong Papa Lola? Oy. Nila? Kay, ingnon na ako kumiga nga ghost. Para ko yung taba, aran aligrita. Ayaw lang si Mama Frida kay suko man siya Papa. Pirmi man niya nga awayon ganing ako Papa Hermes. Kung kagayunan na nga, kung ang kagayunan na ang maghatag og dahan nga, magakita kami si Papa ni mo. Kanya, og makikita dyan siya ni mo. Anak ng higayuna. Kuyog ta. Papaminaw sa, anak ng higayuna. Apan sa pagkakaroon, ingnon ko ikaw nga ayaw intaon paglaom kay patay na si Papa ni mo. Kung wa pa ko makadungog sa gipanagsultihan nila ni Frida o Bubit, dili yun ang ako magtuong nga patay na si Hermes. Apan klaro ko kayong nabati ang tanan. Unsa na?
Kumusta na iyong lakaw, Bobet? Aw, wa na. Bugto na imong bana, day Frida. Unya? Asa man ninyo kilapay ang patay ni ining lawas, ha? Tuwa sa bukid. Sa may sityo kanaas. Gipaanod na mo sa sapa. Ginoo ko. Pasilua ita ng akong anak sa iyang dakong sa nga gihimo. Sama ra og giunay niya sa pagkutlo ang kinabuhi siyang bana. Pinagi sa pagsugo og hard killer nga motapos sa kinabuhi ni ini. Buangon magkatingali ka, ma? Oh, Ganun makonsensya man kuno ko, nga dugay naman minghoy maayong tinagdan ni Sir Miss. bana manggod ni mo siya. Ug man nagsuon sab silas mando. Pita sa noon, oy. Ayaw ko panghilabot pa man nila. Naunsa naman intahon mo, oy. Si Mando Baya, igsuon siya ni Hermes sa inahan. Hilom na ba yung anak, ma, ha? Ayaw na nagkisgot ni, ma. Mao daing nibangon jud si Hermes gikan siyang hayagumang kamatayon. Kay dili makiangayon alang kaniya. Ma, Pabuton mo na lang nga magpakita unya dinhi si Hermes. Kalagman siya o dakoong buhi. way kalag nga mo balik, ma, oy. Ug labi pang way patay nga mabuhi pag-usab. Aw, tanawon talangon niya, Frida. Ma, Mo ba, day Frida? opo, be. Ya, tira. Imposible ha sa babuhi siya, oy. Gisiguro na kung pusil siya sa patyanan nga bahin. Unya, kaysa mo ang Hermes nga dakong buhi ko no karon. Ay, sus! Fake news na, oy. Ha? Usa ko'y fake news? Basta kay tinuod ang gisulti ko nimo, Frida. Wa na si Hermes, oy. Bugto na. Giit siya na mo sa sapa sa kanaas. Ang patay ng lawas. Nga gitadtad na sa mga bala ang kalawasan. Ang lang, di mo ko karos Manila, doha na kaadlaw. Wa pa man lagi ka ni pauli din hilang lang. Paabot ako ang lisensya aning pistola nga ako napalit, gikasigalan akong police major. Maayinon lang. Kuman ko process mga papeles aning armas nga akong napalit. Upauli na ko diha. Bantay baya lang, ha? Lagi, ang padayon nga itong lipay-lipay, kaya wa naman ang tugahok nga igsuon ako sa gawas. Oo, maukit lang. Mingaw na kanako lang, no. Lang man doon, no. Mayong pagbuminaw sa Uy, Lex gani. Ikaw gikunin mo, lang na ko, Frida. Love you, dagan kaayo lang. Oh, Mama nila. Mapauli na din silang lang nako, Mando. Nganong naingon ka man intaw ni Ana, Frida? Porbida sa di mo maoy. Imo maninong kong pasaputon. Huna-huna ang may anak ka mo si Hermes nga imong bana. Okay nga naman di ay. Sure good day ka nga kang Hermes ng anak. Frida, usabuti mong ipasabot. Da, lang ganyan pakisusi, ma. Bida sa nimo, sa muka sa nimo, eh. Anong naingon ka man intaw ni Ana, oy, Frida? Ikaw, ma, ha. Nagpugong lang bayagit ko sa kong kalagot ni mo, ma. Di alang takainahan ay na. Katilaw man yung takag sampalong di ka nako ba? Pasiluon ka unta sa Diyos, Frida. Hilmay, gara sa kadada. Panay Mando. Mando. Ganun nakahimo makanakon ini. Ganun imo magkong gipapatay. Human mo iluga ang pagbati. Ngarit ka na ko sa kong asawa. Hermes, ikaw kini. Manoy Mando. Ako kini. Si Hermes. Nga igsuuni mo sa gawas. Patay ka na. Kanong nagpakita ka man ako nga patay naman ka. Ha? Oops. Dili ko kalag. Tao ko nga imo karong gikatubang. Pues kung tao ka, nakikatubang na ko karon. Tiwasan ti ka pinaagi ni pistola nga pag-ulang yun akong napalit dinis Manila. Imo kong patyon? Imo patyon ang tao nga patay na Manoy Mando? Pues aron pagsiguro. Lugnan akong mga bala. Lugnan akong mga bala ang imong kalawasan. Di na ni mo mapatay ang tao nga patay na Manoy. Manoy! Panuway dugo nga biyagas gikan siyang naangkon. Nga mga samad.
Pinusilan. Paabuta ang sunod natong panag-atubang Manoy Mando. Una ko mutaliwan sa hingpit. Kinalan una nga matibuok ang akong gipangita nga panimaus. Ang akong gipanganting panimaus. Hermes. Unsa? Napreso ka rin di sa Manila ang lang? Oo lang. Kaya nakapabuto ko ginamit ang bago na kong armas nga napalit. Wala. Unya dili pa di ka makapawali din nilang lang. Nagpatabang na ko sa higalan akong police major. Ang ipalitan ako sa armas kamoy nipaigayon sa lisensya nini. Unsa day mo ang kaso diya lang lang? Alarming and skandal. Kaya nagpabuto ko suod sa kong kwarto sa hotel. Dili sila mutuo nga naitaw nga nakasuod baong ipusil na ko lang. Wala, oy. Unsa man to lang lang? Kawatan? Kawatan ba oy? Si Hermes. Dini siya. Dakong buhi. Buhi, Sir Miss? Og may anak siya ni Mus Manila lang lang? Kuya Hermes, sukti na ang pagpangita o hustisya sa nahitabo nimo. O Twinkle, sugdan ko pinagi sa mga tao nga midakit ako o may mihunos akong kinabuhi. Naana lang kay 48 ka adlaw aron magpabilin kang way kamatayon aning kalibutan na, kuya. Magkikita na ko sa mga tao nga mo'y patay na ako. Ikaw ang mahibaw, Kuya Hermes. O niapa di ay. Likayi lang yun nga imo silang mapatay. Ha? Bad mang yun ang pagkutlo o kinabuhi sa tao. Bahala silang mangita sa ilang kaugalingon nga kamatayon. Sige, ako na timan na. Hustisya sa imong gidangatan mao'y angay nimong palutawon. Dili ang paghukom nila. Kay iya lang kana sa Dios. Dili na ko usikan ang celestial life nga naghatagkaroon ako kinabuhi nga wali kamatayon. Ampingan ko sab ang mga reglamento niini ug dili gid ako supakon. Mahadlok na mahinuon kong Pauli di ay. Ay, lang ba? Lain na sa nimo. Nahadlok kong Hermes. Nga usa na karon kapatay. Nga way kamatayon lang. Dam ko rin lagi to nimo lang na ko mando, uy. Mong ayo kahadlok. Sige man sa tingali ka una-una, good. Ay, ambot lang ka ha, ug damgo baga to. Murag dili man. Tinuod man yun nga nakikita siya nako ug akong gipusil. Nakagawas naman lagi ka sa prisuhan lang. Gitabangan ko sa amigo na kong police major. Naamasab niya siya igsuon nga usa ka abogado. Oh, maayo hinuon. Paulit na nga rin ba? Gimingaw na ba ko nimo lang. Magtipon ka mo si Mando? Oh, ganun di ay. Patay naman akong bana. Apan igsuon in taon siya sa gawas sa imuhang bana nga si Anhing Hermes. Hinom di maoy. Ay, Kuya Frida, si Dudong Jerby in town. Dan, hira na nimo oy. Aron way samok sa mong pagpuyo sa akong lang mando. Ay, naunsa ka good Frida. Imong kaugalingong kalipay raman ang imong gihuna-huna. Mama, basa ba, oy? Bisita, oy, sa muka, oy. Anong dili ka man mahadlok o gaba, Frida? Lamia, ganun ang parusong inahana ka, oy. Oh, Frida. Jervy, mobalhin ako puyo sa bagong bahay ni Uncle Mando ni mo ha. Unsa man, moban ka? Anira ko ni Lula nila. Oh, ikaw. Basta ha, gipapili ka kag asa ka. Ato ko kun asa akong Lula nila kay pinangga ko nila. Jervy, Patay na kita akong Papa Hermes mano. ambot lang. Kinsa na napatay sa akong Papa. Ambot lang, oy. Ay ko pangutan ng kayo ako kay Bao. Di ko matuo nga patay na akong Papa Hermes. Pangitaon ako siya ma. Pangitaon ako nga akong Papa Hermes. Pangitaon ako. Wa man gani nahimong mga pulis sa pagpangitas patay niyang lawas. Ikaw na ba ka noon nga dili pa yung saktos ka buot? Hanggang ka bataa ka. Managlahi ang genes and characteristics sa inyong blood specimen nga akong na-examine ninyong duha ni Jervy, Kuya Hermes. Usay buti maipasabot Twinkle. Puti pasapot nga dili ni mo anak si Jervy. Usa. Kaluoy ni Jervy nga akong friend, oy.
Apan gipangga ko siya. Ug bisan ning makabungog karon nga kasayo lang akong nadiskubrihan. Bahin siya pagkatao. Wa matibangi ang akong pagkamahan ngadto niya. Pulawanan ka kidog kasing-kasing, Kuya Hermes. Apan ining kalibutan na. Ganong ang sama man ako mo'y dali kayo nga mapukan. Kuya, Ganong ang sama na akong matarong mauman hinuon ang sayon kaay nga papason sa dagway din kalibutan na. Kumpara nilang mga dautan. andam na ka nga ikaw pa nimo ang imong Papa Hermes tinisod sa imong room. Oh, kay gimingaw naman ko sa akong Papa Hermes. Bisan pa og dili na siya karon, sama nimo nga ordinaryong tao, Miko Jerry. Kay unsa man day siya mi katwingkol. Buhi siya, apan siya ang patay nga walay kamatayon, hangtod nga maangkon niya ang hustisya. Aw, bahala na. Gusto ko nga makakita og magako sa akong Papa Hermes. Anhilang una ko maglingkod-lingkod ining lantay sa may teres. Samtang maghigop ining init nga kape. Saon nga, dili madyo ko makatog. Bisan og giunsa ko biyong ang akong mga mata. Kanindot sa init nga kape. Ning mabugnaw nga tunghang gabi eh. Unsa man tong nakita kong kalit lang nga mikilap sa akong pananaw, diha ni ananda kong hawan sa atbang anibay. Murag tao mang yun to nga nagbarog. Ug susama sa pamayhon ni Hermes. Papa Hermes? Pa? Gusto na. Ay na paghilak. O pa? Di na ko mahilak kay niya naman ka. Kita naman ko nimo. Tungod, Sherfy. Anak. Pa? Patay na day ka pa? Patay. Ang subo nga kamaturan. Napatay na ko. Ila kong gipatay. O Hermes? Apan alang ka nila mga dautan. Ako ang patay nga wait kamatayon. Maunay tinuod, muding. Gabi eh. Wadi ko'y tarot kinatulgan tungod sa uwang sa mga iro. Wala, oy, kalain. Nabi na ko, ako rang nakasinati ato bubet. Ay, kulba na nida. Tingalig lain na kining tilimad doon. Ano sa? Matod pa bang Frida, nga nagpakita kuno kang busing mando ang kalag ni Hermes dito sud sa hotel. Ug sa diyang gipusil niya, wa kuno mao sa. Bisan nalubong na sa lawas ni ang tanang bala, gikan siya pistola. Muding, dili kalag ni Hermes ang nagpakita ni Langga Mando na ako dito sa Lawak Ninis Hotel dito sa Manila. Kundili, si Hermes kit mismo. Unsa? Mao ka na, Muding. Wala, oy. Nabuhi ni si Hermes nga patay naman, day Frida. Ingat pa ni Langga na ako. Ganalubang git ko na sa lawas ni Hermes ang tulo ka mga bala gikan siyang pistola. Apan, wa ko ni dugo nga miagas gikan sa samad ni ini, Muding. Ala, oy. Nahadlok naman ko, day Frida, oy. Psst, hoy, tingaling unyag pataka na lang kag ukab anang baba ni mo, ha? Kay lagi nahadlok na ka. Ay, di lagi taong ko traidor, day Frida, oy. Misalig ko ni mo, Muding. Wa man gani mahibaw si Mando nga. Apil ba di ka sa plano nga paglikidar ni Hermes? Mga ayaw yun o pakasayop, ha? Gani. Lagi, promise. Di lagi ko magsaba, ilabi na sa mga pulis. Kung tinuod nga nabuhi og balik si Hermes nga atong gihukman sa kamatayon, delikado kita ni Rex. Ma? Oyanggaw. Ayaw ko pabati ha, nga na. Ayaw ko batang nahadlo ka, sama anak. Salbahis ka, og nahilang bangis. Bangis ka! Huwag kay kahadlukan. Kapuya ba mo? Kung manimaos pa si Hermes, paminaw ha. Kung manimaos pa si Hermes, gipatay ang taan niya si Bossing Mando sa ilang panagkita dito sa Manila. Ikaw yun. Minaw ha, nga sa ato pa,
Wa kitay angay kabalakan, ha, Do Rex? Kay si Hermes, dili makamaong mo patay. Ayaw kalimot. Dili pagkaputo hustisya ang pagpatay sa imong mga kaaway. O, Twinkle. Gisalikway ko ng akong tinguhang panimaus. Oo, kay baad man ang mupatay para makapaos sa mga kaaway. Apan dili dautan ang pagkaputo hustisya. May nahunahon akong paagi para pagkonsensya nila. Dili aron panimaslan sila. Very good. Kay dili ikahimuot sa Diyos nga naa sa langit ang paghimo niya ng mga panultihon nga ngipon sa ngipon para ibara. Kinabuhi, pairan o kinabuhi. Sa katapusan, nakauli lagi ko. Ug kauban pagid ako ang akong langlang ning bag-o kong panima. Nalipay ka lang, no? Oo, lipay mo lang. Ako, Sab. Way kabutangan sa kong kalipay nga gibati lang. Pakuuta ko, be. Naigsuon ako sa gawas nga maoy manag-iya ka nimo. Akong langlang. Pakuuta ko, be. Maoy. Magtipon kita din, nga sama sa magtiayon. Way, magapanghilabot ka na to. Wa, busa pakuuta ko. Sige na. Tagay na, Do Rex. One-on-one tayo ng dako kay butilya nga bino kay tugnaw kay kagabi onda. Okay na. Imo na unang tagay. Inom. Ni mo. Ipis. Yakon sad. Kini. Kalami. Katanlas. Agoy! Ang uwang sa mga iro. Agoy. Kalain barong paminaw, no? Naawa-awa, Do Rex, no? Nang libaw, tanga kong mga balibo. Sige. Tagay ba? Ang mawa na itong gibating kahadlok. Gipagay! Giinom. Ibis! Sa? Mabalhin ta sod? Buang posilon tayo noon ka? Muray mo? Ikaw, malipadato tani mo na. Pero pamina, hindi tamo padas kadlok. Ha? Mga kriminal ba ta? Hoy! Kung nulay multo ka rin din, paminaw! Huwag may madlok ni mo! Hoy, Do Rex. Minaw, ha? Siya ang angay madlok na to. Siya, Do Rex! Ipis niya baso kay mo inom ko, mga amigo. Kalma lang. Kalma. Ayaw lang kadlok, amigo. Buhay ka siya tanawin. Nahibuong ka o ganong buhi ko? Patay ka na. Pero anong buhay ka? Oo. Patay na ko. Kainyo kong kipatay. Pusila siya! Do Rex! Pusila! Pusila na yun! Ako ang patay nga nabuhi pag-usap. Ugwa ko'y kamatayon. Hangtod nga makabot ang hustisya sa kong kinangatan sa inyong mga kamot. Unsa? Dili pa uwahi ang tanan. Itugyan ang inyong kaugalingon sa balaod. Ug bayri, sud sa bilangguan ang inyong pagdagit o pagpatay nako. Hoy! Dili kami mga ugok! Aron amok ka ng buhaton! Kung mao ka na, ako ang mamahimong urom nga kanunay maghamog kaninyo adlaw man o gabi. Hangtod nga kamo na mismo ang muangkon sa krimen nga inyong nahimo o konsekensa ang mga nagsugo ninyo aron patyon ko. Dili kang tinuod! Patay ka na, Hermes!
Patay ka na! Patay ka na! Kung mahimong pating ikaw sa makanagang higayon, ako ka ng buhaton ni Hermes! Lisod siyang patyon! Kayo sa masakang patay nga, huwag kamatayon! Hoy, Bubet, isalig ko nimo. Kaya nasayad kong dili kaliba ining buhata. Panaunsa ka na mahinuon karon? Bossing Mando! Nahumana ang transaksyon. Fully paid na ang inyong serbisyo ni Rex. Ayaw paabuta. Nga magkabangga ta. Ang lang, naatlo ko. Napalaka ko. Tingali ko si Bohato sa nabuing service nga rin nato lang. Ayaw kabalaka lang. Why mahimo tong tugahok na kung igsuon sa gawas. Patay na siya. Busa ihatod ko siya sa iyang lubnganan oras nga magpakita siya kanato. Magpalayo na lang kata din lang. Manglar ka ta. At tatapuyo sa layo. Bisag asa pa ta. Matultulan na gyapon ta niya. Aw sumaragod. Nganong didto man siya sa lawak sa hotel nga akong giabtan dito sa Manila. Tingalig may abyan siyang usa ka demonyo lang. Oh, uy. Nakugang mo, kung ganong kalit lang kumitunga sa inyong atubangan. Hermes, patay ka na. Busa padayo na lang sa imong pagpanaw. Ako na'y bahala ining imong asawa. Usag din na lang good may Hermes. Wa ko mahigugman nimo. Si Mando mo'y ako matuod nga gimahalog dili ikaw. Tungod ba kay may kwarta siya ug ako Pobreng uyamot maong imong giluiban? Ha? Hilong oy. Ang amahan ni Jerby, kwartahan ba sab siya hinungdan nga naigugma kaniya? Ug nakaanak mo luyo sa akong kasayuran? Ug gipaangkon pag yun mo nako? Hoy Hermes, imong anak si Jervy. Ikaw ang iyang amahan. Dili ako mo iyang amahan. Ug mismo ikaw sayod gid ana. Ug ikaw may tabo sa bunya nimo ang nahitabo nako oras nga makakita kini siya ug laing lalaki nga kwartahan. Ayop kang babayhana ka. Expert ka man di ay. Ha? Expert kang bakakon, kabantay ka na. Lang, oy. Dili may tabo nga magluib ko nimo lang. Kinsay amahan ni Jerby. Kinsa? Kuan. Ginganlan og Hariki. Sigan? Hariki. Ano sa mana? Hariki, hagaring, haupaw? Kinsa mana? Hariki, ha? Kinsang Hariki? Nasuko si Mando nako. Kaya ang patay nga nabuhi, mitug-an sa tubangan namong lang nako Mando nga lain ang amahan ni Jervy. Unsa? Manay nahitabo dito sa amo, Manila. Frida, may sukmat ang kagahapon. Ang mga kamot nga mao'y nagbuhat sa pagtunto mo sa usa ka buotang tao sa imong kinabuhi. Maorsab unya ang mga kuyamoy ni ini nga muunay og tulisok unya nimo inig abot na sa panahon sa panhudiya. Manila? May daotang kabinuhatan. Busa mo ani kagyud unya kalautan, Frida. Kilom da Manila oy. Ngal ka lang ba yung inahana ka? O yun kay ayo oy. Nangahadlok na sila. Ikaw, kanus agha kakuhitas imong konsensya mo ding. Ala, oy. Unsa maganing milagruha na itabo, Hermes, oy. Unsa maganing milagruha na itabong Hermes. Panahon na rumanghugas kagikan sa lapok sa kasalanan. Apel ka mangyud ka sa plano. Bala na, hindi yun ko mapatakang ukad sa akong bala na yun. Bala, blaha yun. Kaya mapatyan, yung predaw, boss Mando. Apel ka yun unya sa manubag sa gidangatan ni Hermes sa mga kamot sa mga kriminal. Magduwa-duwa na punta, Miko Jervy. Aron di na ka makuol pa. O sige, kay laay man kayo, ako'y kadua. Kimingaw gihapon ka sa imuhang Papa Hermes. Oo, mingaw po sa kong papa. Sa imuhang mama di ay. Wa ka kimingaw. Wa man, bahala to siya eh. Bad man. Bad to siya. Giuyab man niya ang akong angkol Mando. Pati cute ang ilang gibuhat. Dili maayo. Mong ayaw kid sundak kung mo dako na unya kami ko, Jervy, ha? Ay, dili man good. Good boy, naman ko hang tininig dakon ako. Kana, mahinsakto.
Kay pinangga man ni Papa God ang batang buutan. Oo, mao jud. Kumusta ka, Munding? Ay, Hermes, oy! Ay, kagoon sa oy, gulbag kong niapil sa plano kay